So, try natin ni exalt it, guys. So, proclamation siya sa Easter Vigil. Paglipay kamo magahom nga langit nun, pag-awit kamo mga anghel sa langit, pagsadyatan ng mga binuhat, alirong sa trono sa Diyos. Ipalanog ang mga trompeta sa kaluwasan. Si Hesu Kristo atong hari na banhaw na. Pagsadyaw yuta sa dakong kahayag dinanagan, ipakita ang imong kasanan diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya, sa kahangturan na manaw na gayud ang kangit ni. Paglipay uinahan sa simbahan, pagsadyang mahimayaon, nagdanag ka namo ang manunubos nga nabanhaw, ug sa awit sa tibuok katawhan sa Dios, nga nagkapundog dinhi kining dapita palanuga. Kining part sa parang manaw sab kanimo, hamon ang ibayaw ato sa Ginoo. Ang ayong matarong, angay gayudong matarong nga pagdaig sa dili makita nga Dios, atong amahan nga makagagahom sa tanan, ug sa iyang bugtong anak nga si Hesu Kristo atong Ginoo, sa tibuok pagbati sa kasing-kasing, ug sa salabutan pinagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ato sa tunhayng amahan, sa utang ni Adan mibayad, ug sa buling sa unang sala, pinaagi sa bililhong dugo mihugas. Kini mao ang piyesta sa Pasko kanu sa giihaw si Kristo, ang matud nga kordero, pinaagi sa iyang dugo, ang mga ganghan sa tanang mga magtuto na himong balaan. Mao kini ang gabi kanu sa giluwas ang among mga ginikanan, ang mga anak ni Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon, og latas sa dagat gidala sila nga wala mabasa. Mao kini ang gabi kanu sa ang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan, hinugasan sa sala ug tinubos sa tanang kahugawan, nahiuli ngadto sa grasya, ug mitubo nga hiniusa ngadto sa kasantos. Mao kini ang gabi kanu sa gilugti ni Hesu Kristo, ang talikala sa kamatayon,
og nabanaw siya nga madaugon. O katingalahang panumbaling sa imong kaloyalang kanamo, og dili masukod nga pagpangga sa imong gugma, aron matubos mo ang ulipon. Gitugyan mo ang imong bugtong anak, o palaran nga kalapasan, o kinahanglan nga sala ni Adan nga nakangkon alang kanamo, sa ingon kadako nga manunubos. O gahom nining balang nagwantang sa mga sala, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli, nagdalag kalipay ngadto sa masulobon, nagkuha sa dunot, nagdala kanamo sa kadaig, ug nagpaubos sa among garbo. Tinuod nga bulahang gabi kanusa yuta gitunay sa langit, og ang tao giuli ngadto sa Dios. Busa langit nung amahan, taliwala sa kasadyan nining kagabhiuna. Dawata ang among sakripisyo sa kagabhion, ang among sakripisyo sa pagdaig. Dawata kining seryo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit nining kagabhion, nga ang kabugason nga dili gayud masalot, makakaplag unta sa iyang siga, nga kanunay gayud magdilab si Kristo, mao ang kabugason, nga mibalik gikan sa mga minatay, mibanwag sa iyang malinawong kahayag, ngani sa tanang mga tawo. Siya ang imong anak, nga buyog hari ang tuod sa kahangturan. Pare.